Gidipinsahan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang gihimong simulation sa traffic scheme sa UN Avenue ug DM Cortez Street kung diin may pahimutang og runabout o rotunda sa Dapit. Gidawat sab niya ang mga pagkwestiyon nini ug pagsaway sa uban apan may pasabot sa katuyuan sa plano. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Di ko manghunaw ana. We have to accept nga kuan. I have to take the cudgels, no? Same as governor nga ni kuan siya nga way ko kahadlok nga mo kuan atong roundabouts. Kana siya padak-an atong pangitaag solution. Kini ang gipadayag sa mayor taliwa sa mga pagsaway nga nadawat sa experimental nga roundabout scheme o rotunda sa intersection sa UN Avenue. Ang simulation sa sistema gipatuman ni atong Domingo nga misangpot sa grabing trapiko. Gipasiugdahan kini sa probinsya sa Sugbo ug mismo ang gobernador nangunay sa pagpatuman niini. Pagka-Lunes sa buntag, gibalik na dayon ang karaang sistema kundi in traffic light na ang gigamit sa maong intersection. Karong adlaw sa pagbisita sa GMA Regional TV, pabilin ang stoplight nga gigamit. Babantayan sa dapit, dunay mga kabag-uhan na sugda na ang pagpalapad sa daan. Nabutang nasab ang gantry o mga sign holders sa dapit aron magiyahan ang mga drivers o mga sakyanan kung asa sila musubay. Nasayran gikan sa taga-team, dunay kabag-uhan nga himuon ni adto ug isibog pa ang gantry. Matud sa mayor, gikinahanglan ang simulation o dugang pagtuon sa mga lakang nga himuon. We are doing everything. Dili wa to nato buhata para lang yun pag lisod-lisod sa atong mga kuan. Ato tong gibuhat together with the kuan sa atong pinanggang gobernador nga mangita tag solusyon kay kana manggon trapiko. It will translate economic loss. Sa report sa Capital Information Office, gipadayon sa gobernador ang dialogue sa mga stakeholders sa ipatuman sa maong lugar. Dunay blueprint nga gipresentar sa gikinahanglang circumference o gidak-on sa rotonda nga ibutang sa dapit. Gipattern ang plano sa Fuente Osmeña Rotonda. Na istorya na sab ang mga lot owners sa expansion nga makaapekto sa ilang properties. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.